Dili pwede pungan ug malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto, Pagadian, Dxmb FM sa Malindang Broadcasting Network Corporation. Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mga igala, kumusta? Aniyan ako sa bitani ng ato ang programa Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Mayong buntag sa ato mga higala usab nga tigpaminaw ning ato ang programa dinhi sa Luzon, Visayas, Mindanao, labihan na dinhi sa Pagadian City Division or sa Zamboanga del Sur, probinsya sa Zamboanga del Sur. Mayong buntag usab sa ako nga partner. Akong partner no, adlaw na usab nga Huwebes, page sa 23 bulan ining September 2020. Pasko na happy partner, atong pagtimbaya partner sa ato ang mga head ning ato ang division of Pagadian City. Yes, maayong morning sa tanang naminaw kanato dinhi sa Malindang Broadcasting Network. Aniya na usab kita sa atong programang Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Karon amo ang i-greet ang ato ang very supportive nga Schools Division Superintendent, Dr. Danny B. Cordova, sa ato usab Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Maria Colleen Emeritia, sa ato ang duha ka mabtikon pud nga mga chiefs, SGOD Chief Mr. Isagani Cabahog og CID Chief Mrs. Maria Diosa Peralta, sa tanan natong mga education program supervisors ug public schools district supervisors dinhi sa atong division, section ug unit heads sa ato ang Deped Division Office, mga kaubanang principal sa elementary ug high school, mga teachers nga busy sa pag-distribute, pag-segregate o pag-retrieve sa mga modules karong buntaga, mga kabatan-unang naminaw o mga online nga mga learners nato no nga busy usab karon sa ilang klase, mga ginikanan o tanang abtan ining atong sibya. Maayong buntag kaninyong tanan. Yes partner, nindot kayo partner no ang kabuntagon diin ingon pagani sa mga malaglom nga pulong ang bidlisiw sa adlaw nagasiot diha sa kapanaytan sa ato ang mga text. Tinuod partner. Yes. So partner, ato apod karon nga kauban partner ang ato ang duha ka mga banggitan nga public schools district supervisor. Yes, of course, no? Yes partner. Ato ang i-welcome. Yes partner, welcome na to ang ako ang una, ang ako ag yung banggitan nga amigo, kumpare, at the same time ako ani siyang mentor partner. Yes. In terms of school leadership. Walay lain, Dr. Juanito Cantila Jr. Sir. Kay karon Sir Toms, grade 11 man ang natuang topic sa atong English karon. So, maayong pagpaminaw kanatong tanan no. Ilabi na sa atong mga FB subscribers na nag live man ta karon. Happy Thursday everyone of my Yes, no, nindot kayo na i-comment typical combat partners. Yes. So, pero okay kay partner no, kutungod kay ang ato aron nga public schools district supervisor. Grabe naga-monitor, ngon paganing subay sa mga eskwelahan. Gani Yes. Sir Juanito Cantila no, Sir John no. Kating ninduta kayo ang imuhang district Sir John tungod kay nakita pud nato nga grabe ang programa nila partner. Kanang ilang program ron sa division ginamonitor ning atong public schools district supervisor. Okay kaduha partner. Yes, no, walay lain ang atong gwapa usab kaayo nga public schools district supervisor no. Walay lain si Dr. Alilin Pancho. Yes, Sir Domi and Ma'am Jeril, thank you for having us as your guest every Thursday dinhi sa Deped, Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Sa atong mga kaubanan dinhi sa atong favorite radios, FM station,
sa atong mga magtutudlo o mga school principals ug sa tanang namati o nagtan-aw kanato karon, quality morning. Ipaabot usab nato ang atong morning greetings ngadto sa Education Program Supervisor for MAPE, Sir Hubert Patriarca, nga wala nato nakauban karon tungod kay nausab siya webinar or virtual about the conduct of monitoring and evaluation on the implementation of the most essential learning competencies. Ug happy morning usab sa atong mga MAPE teachers. Ako usab gipaabot ang atong morning greetings ug mga pasalamat sa atong duha ka education program specialists for the ALS, Dr. Dakanay and Sir Pirocho, ug sa mga magtutudlo sa Alternative Learning System or ALS, kauban sa atong mga maabtik nga mga district supervisors sa 14 districts diri sa Pagadian City Division nga nahuman na gayud ang atong inter-district revalida sa atong mga ALS passers nga nakakumpleto sa ALS program for elementary and junior high school nga mudawat na sa ilang certificate of completion ready to be enrolled in our formal schools of their choice. Daghang salamat Sir Domi and Ma'am Jeril sa higayon ug sa makausap pa maayong buntag kanatong tanan. Yes, thank you very much Dr. Alilin Zinia Ampong Pancho, no? Magasuporta gid mi, magapadayon gid mi Ma'am Alilin sa pag-support sa atong mga ALS learners kay mo na atong tinguha, no? Thank you, Ma'am. Makasubay usab sila sa dalan Yes. nga para sa successful nga future nila. Yes, kay disod partner no daghan ta mga out of school youth pero kini silang ma'am kauban sa iyahang mga task force agila ni Yes. partner. Oo. Nga grabe gyud nagasunod-sunod gini sila asa ni sila kanunay. Og ako ang nakita partner no kini nga to ang supervisor sa ALS gani partner. Kuha ni siya kanang ang iyahang mga ginsakpan dito is kanunay ginang-monitor hala asa ang mga picture. Kana Yeah. minindot nga mga supervisors. Kini silang Flexible pud Oh, kay si flexible Ma'am, no? kayo no. Sag-asa ba? Monitor gyud, trabaho sa mga supervisors. Yes. Ug dinhi sa Pagadian City, wa gid tay nakita nga supervisors nga mingon pa gani nga wa gid nag-function sa ilahang trabaho. Yes. Tanan partner no. O kana pinanguluhan usab sa ato ang Schools Division Superintendent na si Dr. Danny B. Cordoba. Yes partner no, nindot kayo sir. Do kinsa man ning ato aron diri ta magsugod ay partner sa MAPI partner. Yes. O MAPI ta partner karon ready ang ato ang mga kabataan ug mga ginikanan tungod kay naatay magtutudlo nga mo air karong buntaga. Asa ni gikan siya ma'am ug kinsa kini nga mao nga magtutudlo? Karong buntaga atong ipaila-ila kaninyo ang atong radio teacher sa grade 8 nga nagtudlo sa San Pedro National High School, Pagadian City nga mopasabot kanato bahin sa instrumental music sa gawas sa nasod. Atong paminawon si Teacher Novelyn Flores. And welcome to the world of music. Maayong buntag sa atong mga grade 8 na mga estudyante sa Pagadian City. Kumusta naman mo? Hinaot nga naara mo sa maayong kahimtang. Welcome sa lain na pong hugna sa atong radio-based instruction sa Music 8. Ani anapod ang bag-o ug exciting nga mga matun-an sa atong music class. Nalipay kaayo ko nga magkauban na usab ta sa bag-ong pagtulunan bahin sa music pinaagi diri sa kahanginan. Ako si Novelyn Flores, gikan sa San Pedro National High School, ug ako ang inyong radio teacher karong adlaw. Ready na ba mo makakat-on og bag-ong lesson karong adlaw? Kung andam na mo, tara atong sugdan kini. Hinsay makahinumdum sa atong previous lesson? Unsa gani ito kabahin? Sakto ka, very good. Ang atong previous lesson kay bahin sa vocal and instrumental music sa mga nasod sa Cambodia, Indonesia, Myanmar ug Malaysia. Inyong natun-an ang nagkalain-laing instrumento ug ang ilahang vocal music. Nakapaminaw pud mo sa mga sample audios sa vocal music ug mga nagkalain-laing instrumento sa mga nasod nga akong gimension ganina. So,
Kinsa ninyo ang makahatag sa akua sa mga nagkalain-laing instrumento sa mga nasod sa Cambodia, Indonesia, Myanmar ug Malaysia? Correct! Sa nasod sa Cambodia, naa kitay gitawag nga Pinpiat Ensemble. Nga usa kini ka grupo sa mga instrumento nga ginatugtog sa Cambodia. Mao kani ang mga ngalan sa instrumento: skortom, samfor, ching, onyat o kongvong. Samtang sa Indonesia, naapod tayo gitawag nga gamelan ensemble. Sa Myanmar na ay singwing ensemble, ug sa nasod nga Malaysia, naapod sila ensemble nga gitawag og kertok. Ato bang nasabtan ang atong previous lesson? Maayo kay nasabtan na ninyo. Ug karon, usa ta magisgot sa atong bag-ong lesson karong adlaw, atong paminawon ang usa ka audio sample. Akong gihangyo nga ang tanang mga estudyante maminaw og pamalandungan ang audio sample nga akong ipatugtog. Pwede mo mag-take down notes sa inyong mga naobserbaran sa gipatugtog nga audio sample. Ready na? Okay.
Wow! Nag-enjoy ba mo sa music nga inyong nadunggan? Nakadungog ba mo og nagkalaing-laing instrumento? Unsa man ang inyong gibati sa pagkadungog ninyo sa music? Oh yes! Sakto ang inyong mga obserbasyon. Good job, students! Let's clap our hands together. Ania nakita karon sa ikaduhang semana o ikaduhang module sa atong Music 8 class. Palihog kuhaa ang inyong mga modules sa Music 8 samtang naminaw ka mo sa akua para makasunod mo sa ato ang lesson karong adlaw. Daghang salamat. Ang inyong nadungog nga music kaganiha kay mga instrumental music sa nagkalaing-laing nasud sa Southeast Asia, particularly sa nasud sa Thailand, Vietnam ug Laos. Atong tagsa-tagsaon sa pag-ila ug unsaon paggamit ang ilang mga musical instruments. Adunay tulo ka klaseng ensemble ang nasud sa Thailand. Una, ang PFAT ensemble. Kani nga ensemble kay usa ka orkestra nga pwede outdoor or indoor nga mga performance ug kasagara sa mga instrumento niini kay gigamitan og mallets. Mao kani ang audio sample sa PFAT ensemble. Mao kato ang PFAT ensemble. Ang ikaduhang ensemble ginganlan og Kruyang Sai ensemble. Kani nga ensemble kay kombinasyon sa percussion ug wind instruments sa PFAT, pero adunay string instruments ang nadungag. Paminawa kining audio sample sa Kruyang Sai ensemble. Ang last nga ensemble sa Thailand kay gitawag kini og Mahuri ensemble. Mao kini ang ensemble nga traditionally ginatugtog sa mga women in the courts of Central Thailand. Please listen to this audio sample.
Mao kato ang mga instrumental music sa nasod sa Thailand. Ug karon ato na pong ilailahon ang music sa nasod sa Laos. Ang music sa Laos nabahin sa duha ka kategorya. Una, gitawag kini og sepnyay. Kani nga ensemble kay naay similarity sa pifat ensemble sa Thailand nga puro percussion instruments pero inubanan kini og oboe nga wind instrument. Ang ikaduha kay ginganlan og sepnoy. Pareho kini sa Mahori ensemble sa Thailand apan gigamitan kini og cane. Isa kini kadako nga bamboo mouth organ. Paminaw nato ang audio sample niini. So ang last nga music nga atong ilailahon kay ang music sa nasod sa Vietnam. Ang music sa Vietnam kay nagikan sa mga Vietnamese nga gitawag og kin. Kung ang nasod sa Laos gibahin sa duha ka kategorya, ang music sa Vietnam anaay tulo ka kategorya. Ang unang kategorya kay gitawag og imperial music. Kani nga classical form of music kay gina-perform para pasidungog sa ilang gods ug scholars sa ilang templo. Ang pinakasikat nga tugtog ni ining imperial music sa Vietnam kay giuluhan og nanak. Paminawa ang sample audio ni ining imperial music sa Vietnam. Ang ikaduha nga kategorya kay ang gitawag og folk music. Kani nga kategorya kay adunay nagkalaing-laing pamaagi sa pagperform. Pwede kani ma-perform sa indoor or outdoor performances. Paminawa kining sample audio sa ilang folk music.
ang last nga kategorya kay ang religious and ceremonial music. Mao kani ang music para sa religious rituals o funeral sa nasod sa Vietnam. Ania ang audio sample ni ini. Trời đất định phân gà mới có dân đông nhật phụ là chúng về thu đông là đông ấy tôi là tàu giáo tiền ông nó theo Mao katutanan ang mga maanindot nga music sa Southeast Asia, particularly sa mga nasod sa Thailand, Laos ug Vietnam. Naaba mo'y bag-ong nakatunan karong adlaw mga bata? Wow! Salamat kay nakasabot kamo sa atong lesson karong adlaw. Atong pakpakan ang atong mga kaugalingon. Palihog ayaw kalimti ang inyong mga nakatunan sa atong lesson karong adlaw para maka-answer mo sa inyong mga activity ug assessment nga naa sa inyong mga module. Form mo padayon sa inyong pag-answer sa inyong mga activities sa inyong modules. Mag-recap usa ta sa atong lesson para ma-check nato kung nakasabot ba gyud mo sa atong lesson karong adlaw. Andam na ba mo? Okay. Nakatunan nato ang mga nagkalaing-laing instrumental music sa Southeast Asia. Unang pangutana, unsa gani ang tulo ka nasod sa Southeast Asia nga atong gidiscuss karon? Very good. Ang tulo ka nasod nga atong gitun-an karong adlaw mao ang mga nasod sa Thailand, Laos ug Vietnam. Ikaduhang pangutana, pila ka buok ensemble sa nasod sa Thailand ug unsa kini nga mga ensemble? Yes, sakto ka. Adunay tulo ka ensemble ang nasod sa Thailand o gitawag kini nga Pifat, Kruyang Sai ug Mahori ensemble. Ikatulong pangutana, unsa ang duha ka kategorya sa music sa nasod sa Laos? All right, very good. Ang duha ka kategorya sa music sa nasod sa Laos kay Sepnyay ug Sepnoy. Ikaupat ug last na pangutana. I-identify ang tulo ka kategorya sa music sa nasod sa Vietnam. Yay! You're correct. Ang tulo ka kategorya sa music sa nasod sa Vietnam kay Imperial Music, Folk Music ug ang Religious and Ceremonial Music. Well done, students! I think nakasabot na mo ug ready na mo mag-answer sa inyong activities ug assessment sa inyong mga modules. Nalipay ko para ninyo. Good job mga bata! Let's give a barangay clap sa atong tanan. Palihog kuhaa ang inyong mga answer sheets ug ayaw kalimot sa pagsulat sa inyong mga ngalan, grade ug section ug petsa karong adlaw. Ayaw pod kalimti sa pagsulat og module 2 sa inyong mga answer sheet since naaman kita sa ikaduhang semana sa atong lesson. That's it for today. Nang hinaot ko nga naanseran ra ninyo ang tanang items sa inyong answer sheets. Palihog i-review sa ninyo ang inyong mga modules ug i-make sure nga naanseran gyud ninyo ang tanang items. Daghang salamat sa inyong kooperasyon. You did a very good job today. Sa makausab, atong pakpakan ang atong mga kaugalingon. Kung naa kamoy mga pangutana o clarifications mahitungod sa atong lesson karong adlaw, feel free to write it in your modules and let your parents submit them next week in your schools. Kung gusto pa mo nga makakat-on og additional information sa atong lesson karon, pwede ninyo ansiran ang additional activity nga makita sa last page sa inyong mga module.
Pwede kaayo ninyo kontakon inyong mga MAPI 8 teachers anytime kung aduna mo'y wala na sabtan ug mga dugang pangutana bahin sa inyong module. Tune in for another exciting episode of learning experience here in our radio-based instruction in Deped Division of Pagadian City. Ayaw kalimot sa mga precautionary measures nga dapat inyong sundon sama sa atong health protocols. Always wear your face mask and face shield. Sanitize your hands from time to time and stay healthy. Sa makausap pa, daghan kaayong salamat sa inyong pag-uban kanako. Ako si Novelyn Flores, ang inyong radio teacher gikan sa San Pedro National High School. Ug akong ikalipay nga makauban pa mo usab sa atong sunod nga hugna sa atong mga music lessons. Thank you and may God bless us all. Goodbye! So once again, congratulations Ma'am Flores sa imuang maanindot kaayo nga discussion kabahin sa MAPE. Ato aron na partner nga isunod ang ato arong supervisor. Yes. Alam sa mahatagan pa gyud og dugan pang kahibalo ang ato ang mga kabataan nga naminaw karon. Ma'am, send. Okay, ato nakatunan ang mga maanindot nga mga musika sa tulo ka mga nasod sa Southeast Asia. Nga naapod sila yung music for religious and ceremonial music, folk, imperial or classical form of music ug uban pa nga nahisgutan sa atong radio teacher karong buntaga. Interesting kay na-explore pud nato ang music sa gawas sa atong nasod, di ba? Yes. Makadasig gayud ang music sa tanang okasyon, makadugang kini og meaning sa gi-celebrate og inspiration sa mga guests and attendees. So, music is life. Well done, Ma'am Novelyn Flores of San Pedro National High School. Congratulations. Sir Dom and Ma'am Jeril, Yes, kauban ma'am. po na ako nga supervisor, Sir Yuan. Lastly, ato ang ipahibalo, nga sa sunod semana, sa mga adlaw Thursday, si Teacher Yolanda Chato, ang master teacher sa Tumasagon Integrated School, ang atong makauban ug mabati sa kahanginan for grade 3 arts. Diin atong hisgutan ang lain-laing sukod sa katawhan. Kini si Alilinzinia Ampong Pancho, ang inyong Division Als focal person and District Supervisor of District 5, ug sa ngalan sa akong kauban sa buhat, Education Program Supervisor for MAPE, Sir Hubert Patriarca, magaingon, daghang salamat sa pagpaminaw hangtod sa sunod Thursday, diin kita na pod magkauban sa kahanginan. Stay safe and healthy and may the good Lord bless us all. Good morning, everyone. Yes, congratulations Ma'am. Thank you Nindot very much. kaayo ang paghanay pod sa mga pulong, pagtagig sa mga pulong sa ato ang pinalanggang supervisor, Ma'am Alilinsinia Pancho. Now karon atong isunod pod karon partner. Ang ato ang ikaduha nga radio teacher introduce sa atong Public Schools District Supervisor waylain si Dr. Yuan Cantila. Sir, please introduce our radio teacher. Yes, may buntag na tong tanan no, ang atong radio teacher karon no, isa ka aktibo pod nga teacher 3 sa Zamboanga del Sur National High School, sa senior high school ni siya. Yes. Kani siya mo discuss regarding sa reading academic text for our grade 11 pupils. Walay lain ato ang paminawon si Teacher Liana L. Tumanday. Good morning, students. How are you today? I am glad to have you for another episode of Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. I am your English radio teacher today, Liana L. Tumanday of Zamboanga del Sur National High School, Senior High School, making English easy and fun for you. Sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, let me remind you to give your full attention para mas masabtan pagayod ug mahatagan pa og dugang kaalam ang mahitungod sa atong leksyon. Andam na ba tanan? Let's start! So today, we will learn about strategies in reading. Yes, you heard it right.
Today, we shall learn about strategies in reading academic texts. Do you find reading texts difficult? Well, worry not, because this episode is for you. In our previous lesson, we have learned about the structure of academic texts. From that lesson, we have learned that academic text structure should be clear throughout the text and within each section, paragraph, and even sentence. Ug karong buntaga, atong i-discuss kung unsa-unsa ang mga stratehiya sa pagbasa sa academic text. Ako mong gihangyo sa pagpaminaw, aron atong masabdan pag-ayo kung unsa ning mga strategies in academic texts. Are you ready? Okay, so go and get your modules, paper and pen, and let's begin. Unsa-unsa di ay ang mga strategies in reading academic texts? Familiar ba mo ani? Alright, sa dili pa nato i-discuss ang mga strategies, ato asang tukion tagsa-tagsa ang mga meaning aning mga words nga may kalabutan sa atong leksyon. Una, ang academic text, gitawag nato kini og mga educational texts, which includes school books, newspapers, articles, textbooks, ug bisan pa ang inyong mga self-learning modules and anything in various fields of specialization. So, it is defined as critical, objective, specialized texts written by experts or professionals in a given field using formal language. Meaning, ang academic text, nag-base siya sa facts with solid basis. It is generally quite formal, kay i-avoid man ang casual or conversational language sama sa contractions or informal vocabulary. Example sa word nga cannot, gihimo og can't. Ang can't nga word, maunay gitawag nato og contraction. So, i-avoid na siya. Ikaduha, it is objective kay gi-emphasize diri ang objectives, facts, and ideas. Ug ang last, technical kay tungod dili pwede magpataka o gamit sa mga words. Take note, lahi ni siya sa creative writing nga pwede kamo gamit og mga flowery words. Sunod, ang word nga strategies. Hinumduman, strategies differ from reader to reader. Meaning, lahi-lahi og techniques ang matag usa ka reader base sa iyang purpose sa pagbasa. Unsa ning gitawag nga purpose sa pagbasa? Tubaga lamang ning mosunod nga mga pangutana. Why am I reading? What am I reading? If matubag nimo ning mga pangutana, makabalo na ka og unsay imong buhaton kung magbasa ka. Nasabtan ba ang meaning sa words nga academic text ug strategies? Very good! Ka-bright gyud ning atong mga students, uy. Just always remember that academic text is an educational text that are used in schools or in classrooms. Ang strategies, mao kini imong techniques o pamaagi sa imong pagbasa. So, can you give me one of your reading techniques or strategies? What are they? That's great! Kung ang imong answer kay establish your purpose for reading, annotate important ideas, or summarize the text in your own words, you got it right! Usani sila sa mga strategies kung magbasa kita og academic text. Hinumduman nga kung magbasa kita, naagyud tay mga pamaagi before, during, ug after ta magbasa, aron hapsay ug dali nato masabtan ang text nga atong gibasa. Sige daw, try nato ni. If magbasa ka og libro pero nag-establish pa ka sa imong purpose,
nag-review ka kung unsa imong nahibal-an o unsa imong gustong mahibaluan sa mao nga text. Asa ni nga strategy na belong? Before reading, during reading, or after reading? Very good! Nabilong ni siya sa before reading. Dapat iset sa nimo imong mind nga magbasa ka. Is it clear? Very good! Sunod, kung nagsugod kag annotate or nag-take note ka or nag-markings ka gamit ang ballpen or highlighter, or nag-create ka og vocabulary list of unfamiliar words to define after nimo magbasa or gi-connect ba nimo ang text sa imong mga nahibaluan mahitungod sa mao nga text nga imo gibasa. Asa sab ni siya na belong? Before reading, during reading, or after reading? Very good! Nabilong ni siya during reading. It is very important to take down notes and create vocabulary list for further references. Remember, dili sa tanang panahon, mahinumduman nato, right? How about this one? Imong gi-summarize ang text base sa imong nasabtan, nahibaluan, imong impresyon, or reaction sa imong gibasa. Identify and reread the difficult parts sa text. Asa ni siya na belong? Before reading, during reading, or after reading? Very good! Nabilong ni siya after reading. Remember, this part here will measure you as a reader how far you understand the text. Sa paghatag sa summary, gamiton lamang ang imong own words base sa imong nasabtan. Get it? Those mentioned earlier are just few of the strategies of reading academic texts. Remember that every reader has its own strategies or techniques in reading academic texts based on mood, ability, and place where you are reading. So, aside from the strategies mentioned, here are some tips from altdevblog.com that will guide you in reading academic texts. 1. When reading academic texts, you will encounter difficulties, especially when you do not know the context. Kung mangbasa manggud ta, usahay dili nato malikayan nga naatay mahimamat nga mga lisod sabton nga mga ideya, di ba? So unsay himuon nato? Ato lamang i-search ang related topics or mga topiko nga nahiuyon sa gihisgutan para mas mapadali ang pagsabot sa mao nga concept. Make also a habit to highlight it, underline, encircle, or put something that will mark the line as essential or very important line while reading. 2. Read every sentence. Basahon ang kada sentence. Dili maglaktaw-laktaw kun magbasa. Every single word or phrase is very important. If nay word nga dili nimo masabtan, hunong. Then, isulat ang mao nga word sa papel aron ma-research nimo after reading. 3. Make it a point to understand what the text says. Sabta punto por punto ang mao nga text. Pamalandong kung unsa ang buot gipasabot sa imo sa mao nga text. And be mindful in interpreting the text. Meaning, sa inyong paghubad, huna-huna agayod ang inyong trabaho o ideya nga dili kini mahilayo sa mao nga text nga inyong gibasa. Bantayanan gayud kini. Learn how to distinguish truth from lies, facts from opinions. Hinumdumi nga dili tanan nakapost sa social media or internet kay valid o reliable. Avoid reading articles from Wikipedia and try exploring Google Scholar. Sa atong nahibaluan, ang Wikipedia is not a reliable source for citation.
na consider siya dili reliable kay tungod pwede kini ma-edit sa bisan kinsa. Isa sa giingon nga makahatag nato og reliable source when it comes to academic reading is ang Google Scholar. Nganuman, kay ang Google Scholar naningkamot nga molocate lamang og scholarly sources ug nagbase lamang kini sa may kalabutan sa mao nga article kung kanunay ba ni siya nga gigamit ug kanusa siya na-publish ug kinsay nag-publish. So, garantisado gyud nga reliable source siya. Oh, naminaw pa ba mo? Unya, klaro na ba ang tanan? Very good. Ug karon, atong sulayan og naa ba mo'y nasabtan sa atong gihisgutan. Ana ako'y basahon nga usa ka seleksyon ug paminaw kamo pag-ayo kay aduna ako'y pangutana after nako mabasa ni. Ayaw kalimti i-apply ang inyong nahibaluan mahitungod sa strategies in reading academic texts. Ready na ba? Okay. The legalization of marijuana should be pushed. First, the money spent on the war on drugs could spend in many other productive ways. Second, legalizing it will lessen the number of people put in jail for marijuana. There are many worse people out there who should be in jail. Third, marijuana is not as harmful as alcohol, which causes 50% of traffic accidents. And finally, marijuana should be made available to those who need it to solve medical problems. Marijuana has been proven to reduce nausea caused by cancer chemotherapy, stimulates appetite in AIDS patients, and lower intraocular pressure in glaucoma and spasticity in patients with neurological disorders. Although there is a synthetic capsule available by prescription, it is not as effective as smoked marijuana. Ultimately, with all these great things from marijuana, why keep it away from those who need it? Johnson, 2005. Nasabtan ba ninyo ang maong text? Very good. Karon, atong itest ang inyong comprehension. Andam na ba? Great! I will read the question and its choices. Choose only what you think is the correct answer. Are you ready? Number 1. What is the topic sentence? A. The harmful effects of marijuana. B. Keeping away from using marijuana. C. Legalizing marijuana. D. The legalization of marijuana should be pushed. Unsa inyong answer? Very good. The correct answer is letter D, because topic sentence is a sentence that summarizes the main idea of a paragraph. Number 2. What is being taught in the text? A. Legalization of marijuana. B. Effects of marijuana. C. Marijuana is a prohibitive drug. Or letter D. Benefits of marijuana. Unsa inyong answer? Sakto! The correct answer is letter A. Legalization of marijuana is the main idea of the text. Number 3. What benefit of marijuana is cited in the text? A. Marijuana can put people in jail. B. Marijuana can cause a traffic accident. Letter C. Marijuana can cure a medical problem. Or letter D. Marijuana can lead people to addiction. What is your answer? You got it right! The right answer is letter C. Marijuana can cure medical problem. Number 4. Last but not the least.
What do you think is the reason why the legalization of marijuana is pushed? Is it letter A, legalizing marijuana will increase the number of people in jail? Letter B, marijuana is as harmful as alcohol, which causes traffic accidents? C, marijuana can be used as therapy in relieving our stress. Or letter D, marijuana should be made available to those who need in cure to medical problems. What is your answer? Tumpak, the correct answer is letter D. Marijuana should be made available to those who need in cure to medical problems. Good job para sa unang test. Congratulations kay gi-apply gyud ninyo ang atong gidiscuss karon. Always remember that defining your purpose helps you choose reading strategies and decide how much time and effort to spend. Ang atong purpose sa pagbasa mao ang: una, read for understanding. Ikaduha, read to evaluate analytically. This brings you understanding of the material that goes beyond basic information. Ikatulo, read for practical application. This is where your goal is to learn how to do something. Sama sa paghimo sa inyong experimentation sa science. Magbasa ta aron ma-achieve ang objectives sa maong experiment. Ug ang last, read for pleasure. We read to be entertained. Klaro na ba sa inyo ang tanan? Sa dili pa nato tapuson ang atong klase karon, let's have another test. Andam na ba ang tanan? Paminaw aron makakuha og saktong tubag. Number 1. The following are examples of academic texts, except A. Research paper, B. Thesis, C. Novels, or D. Book reviews. What is your answer? Very good. The right answer is letter C. Research paper, thesis, book reviews, and academic texts, because they are based on facts, while novel, it is a product of writer's imagination. Number 2. Which among the following is not a purpose of academic writing? A. To write a story. B. To provide support to a claim. C. To identify relevant ideas. Or D. To determine gaps in academic readings. What is your answer? Check! It's letter A. Hinumduman nga ang academic texts are based on facts with solid basis. When we say to write a story, everything is not factual or does not have solid basis because it comes from the writer's imagination. Number 3. What do good readers do when they are reading? A. Visualize while reading. B. Talk to their mom about what they are going to do over the weekend. C. Just keep reading even if it doesn't make sense. Or D. Wonder why their teacher loves the color purple. What is your answer? Very good. The correct answer is letter A. Visualizing while reading is an effective way to easily understand the reading text. Sama rasad na kung magbasa sa story. Atong imaginon sa atong huna-huna kung unsa ang mga nahitabo, di ba? Number 4. The following are examples of strategies before reading, except A. Use context clues to define unfamiliar or technical words. B. Predict or infer the main idea or argument of the text. C. Determine which type of academic text you are reading. Or D. Check the reference list for proper formatting. What is your answer? Very good.
The right answer is letter A. Use context clues to define unfamiliar or technical words. Mahitabo lamang ni samtang ikaw nagbasa. Predict or infer the main idea or argument of the text. Determine which type of academic text you are reading. And check the reference list for proper formatting. Mahitabo kini before ka magsugod og basa. Nasabtan ra ba? Very good. Next, number 5. The following are examples of strategies after reading except A. Write questions or information that you find confused. B. Reflect or react on some parts of the text through writing. C. Discuss with other people your ideas. D. Link the main idea of the text to what you already know. What is your answer? Tumpak! The right answer is letter A. Why? Because writing questions on information that you find confused, magamit lamang kini siya during your reading session. Ang pag-react, reflect on some parts of the text through writing, link the main idea of the text to what you already know, and discuss with other people your ideas, mao kini ang magamit paghuman nimo og basa. So, pila inyo score? Wow! Great job and congratulations! Klaro na ba ang tanan? Okay kayo! Remember, academic texts are necessary for senior high school students like you in almost of your subjects. One of the purposes of academic writing is to expose you to different viewpoints and how other views differ from your own. Pinaagi sa pagbasa, makaharmonize kini sa imong mga ideya o sa ideya sa uban. Pero, mahitabo lamang kini kung naamoy strategies in reading academic texts. I hope all of you have enjoyed our lesson today as much as I did. Thank you very much for spending your time in this learning journey with me. Salamat kaayo. Padayon ang atong pagtuon sa subject nga English for academic and professional purposes, pinaagi sa pagpaminaw sa atong programa sa Deped Pagadian, Edukasyon sa Kabataan. Pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. Kada Webes, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Once again, this is Radio Teacher Liana, making English easy and fun for you. Good day, and to God be all the glory. Congratulations, Ma'am Liana L. Tumanday. Karon wa naman gitay oras mga kaigsuona, no? Medyo Yes. dali lagi kayo partner ang atong oras partner o sa ka-oras kita ning sa ato ang programa. Ato na lang kwaon ang ato ang concluding statement sa ato ang pinalanggang supervisor. Sir, Juanito Cantila. Yes, congratulations to our teacher, Teacher Tumanday, no, for a job well done. In behalf sa ato ang education program supervisor, Ma'am Josry Ann Kuwa Basaya, kini ang inyong district supervisor sa District 14, Juanito N. Cantila Jr. Magpasalamat sa susamang higayon, makita-kita usab kita diri lamang sa Malindang Broadcasting Net 104.7. Happy Thursday, everyone. Yes, no, wa nagitay igong oras partner, no? Thank you very much, Ma'am Liana Tumanday, our very own teacher sa ZSNHS Senior High School for a job well done. Yes, partner, no, na ay sunod na nga programa sila doktor maghisgot sa kahimtang sa panlawas. Yes. Kini na lamang si Domi Mata ug akong partner Jeril Casilaw. sa ngalan sa Department of Education Pagadian City Division o sa atong Schools Division Superintendent Dr. Danny B. Cordova. Maayong buntag og maayong pagpaminaw kaninyong tanan og dalaygon man usab ang Ginoo. Hanap mo ba'y latest na balita? Iba't ibang uri ng musika, buong araw
gabi man o umaga, magbibigay ng buhay at saya. Halika na, tayo sama-sama, himukin na ang bawat isa. Sa balita at mga musika, Malindang Broadcasting Network, andito na. Preskong balita, dito mo maririnig, musikang sa puso'y nagpapaindak at aantig. Kapit kamay, tayo ay sabay-sabay, sa dalang radyo, isa tayo. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan, Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang, bigyang kulay ang kinabukasan. Matatag na bayan, masigasig na mamamayan, Malindang Broadcasting, sama-samang tutukan. Buong Mindanao, tayo ay magdiwang, bigyang kulay ang kinabukasan. Malindang Broadcasting Network, paborito ng bayan.